Bilang ka daw ay. Iyak ka wala sa long. Iyak ka Ay, nakuha yun. Naglat siya. Kauban na po nila? Dili. Amo ko rin man nila. Yan ba na nagsukpa man diha? Awanin sa akin yung pin! Ang bata. Oo, sa siya suyok ka sa akin. Suyukuan ka lang sa akin. Balik na suyok ka kayo sana. Sige. Ay. Bibi. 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 Good Jesus name. Dugay man. Dugay man. Bibi, inak. Dali ko ano ang Na. Bibi. Kana please kana. Hilap mo sa hilap. Tuwan. Hilap lang. Hawa ka tiyo! Nanipulan na kalau sige. Nakuan ra. Lord. Okay, bana. Kaanak ra gyud, yate. Gani, my God.